Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, sa may buntag kanaton tanan. Kumusta ka mong tanan og welcome sa tuang pagakulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Una sa tanan, pasalamatan ta ang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lain na sab nga adlaw. Lain na sab nga gayon sa tuang pagpadayon sa tuang pagpanikay-sikay og sa tuang pagpagigbisog. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Sabado. Pizza 12 na sa bulan sa Abril tuig 2025. Straight to the point. Kumusta ato mga pinanggantig paminaw ato ang makaigsunan mga sukindig paminaw nga sayo nga gamata, sayo nga nagtukaw karon nga mga orasa. Ato mga pinanggantig paminaw diha unya sa ngalan sa regular anchor karong buntaga, Attorney Rofil Fernandez Banyok. Ako inyo ang kasamtangan nga makauban, Radyoman Benji Olpos Tanghian, ang makig-uban kaninyo karong buntaga. Straight to the point. Ato makaigsunan nga mga naminaw sa radyo, nagtanaw sa tuang nga Facebook Live o sa tuang nga YouTube channel. At tanan diri sa Kabisayag sa Mindanao, labi na dito sa Luzon area sab o niya sa gawas sa nasod. Ato makaigsunan nga mga OFWs, kumusta ka mong tanan? Anining kabuntagon mga sukindig paminaw, ato mga pinanggantig paminaw. Ato ang mga nagminaw sa nato pilagi sa DYHP application o sa tuang DYHP live streaming. Straight to the point. Ato ang mga pinangga nga mga kaigsuunan ang nagasayo kay nagmatapod da kasamang Nestor unya ang uban murag nakamata na lang sila kay una og kuan ang uban pero ang uban wa pagyapon mo bangon ha, wa pa mo bangon ang uban, ang radyo gi kuan lang ni kamang lang para patingugon ang radyo pero wa pa na kanang na ang ni baro gyud or kanang ang ni bangon gyud kasamang Nestor ba kay bugnaw kay palibot unya nalingaw po sum padidit kagabi ha. Arita sa tuang mga isgutanan sa karong buntaga at tungod kay 8 ka mga kandidato sa pagkasenador gikan sa administrasyon ang giendorso na ni Governor Gwendolyn Garcia, ang gobernador sa probinsya Sugbo. Pipila kanila ang niuban sa karavan o proclamation rally sa One Cebu Sugod kagahapon hangtod karong adlaw sa norte nga bahin sa probinsya sa Sugbo. Straight to the point. So unsa naman tong orasa na human kagabi kasamang Nestor nga murag kadlaw naman to. Kay nahuman na lang atong programa. Nahuman na lang atong programa mga sukindig paminaw kagadihang kadlawon alas 12 kapin ang karavan sa One Cebu pinanguluhan ni Governor Gwen Garcia. Wa pa man gihapon mahuman last ato murag dito sa kanang naang Kamutis naman to area. Dito sa Kamutis mga sukindig paminaw abot sa sinayaw dito ha. Ito ang mga naminaw niya sa mga senador gani kuyog kagahapon. Bugtong si kani Senador Manny Pacquiao lamang ang nilutid yod mga sukindig paminaw ang nilahutay hangtod nga nahuman kasamang Nestor. Ang uban nga mga senator nagpatuo sila nga kanabang na ang andam yung tinud-anay mo serbisyo pero tunga paganis adlaw wa nakalahutay ni pauli nakagikapoy ha. So muna nga si Manny Pacquiao o niya katito katapusan Manny Pacquiao sporti pa kanindutan pa ka-endorsuhan ni Governor Gwen na kagabi kaniyang kadlawon pantay ka kasamang Nestor agad kuha naman ka hagok naman na imuhang kiyog din. Puti nindutan pa ka-endorsuhan niya ni Governor Gwen na kaganiyang kadlawon si Senator Manny Pacquiao kay siya na lang mausa porti ninduta oy apil ni ini mga sukindig paminaw nga murag nagduha-duha pugtuo si Governor Gwen Garcia sa kana bitang plataporma ni kani Senador Manny Pacquiao nga manghatag siya balay kada usa matag Pilipino ha. Sanan ka ana kasamang Nestor ha. Si ang wa gyud gikan pa sa pagdagan niya og kanang presidente kani adto si kani Senador Manny Pacquiao hantod karon yahag yun ning gibit-bit kanunay gitakin kanunay kining iyang plataporma nga manghatag siyag balay mga sukindig paminaw matag Pilipino ha.
O niya, ningon mang uban nga, ayaw lang ng balay. Oy, kana lang bugas nga. Kuha na lang, tumana lang ng bugas, tag 20 kilo, ha? Amo na, matur bang kasamang Nestor, kuan ka na? Unsa man kang balaya pod, bananglitan o bisan ha? Ang presidente adunay project nga pabahay program. Karon wa pa man gani gyud makakuha sa kuta mga sugid paminaw nga 1 million kada tuig. Unya ang nakana plataporma ra man gud na. Plataporma man gud na ngano man kapilam sa katuig ya Senado wa man niya nahimo sa una. Pabuhis dugo ba? Pabuhis dugo mga sukindig paminaw. O niya, napugos lag sabak si Gobernador Gwen Garcia tungod kay kanang naang linyada man sila si Presidente Marcos. Linyada man sila si Presidente Marcos, di pugos ka na lang yun og sabak diya, mapugos ka na lang yun og kanang naang endorso diha og apil kasamang Nestor. Apil na ang kanang unsa ilahang platapormas mga senador. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usa ka babae gipusil patay samtang padulong kini nga muduaw sa Cebu City Jail kagahapon sa Barangay Kalunasan. Kapulisan padayon nga nag-imbestigar sa motibo sa maong krimen. Straight to the point. Ato ning hatag pagtagad don mga sukindig paminaw kay unsa man kahi atraso nining maong usa ka babae ang gipusil man ni mga sukindig paminaw padulong moduaw sa Cebu City Jail kagahapon. Unsa ba kay atraso ani kasamang Nestor ang anong gipusil man in taon kini. Ato ning hatag pagtagad don mga sukindig paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin pito ka pulis nga giisip nga persons of interest sa pagpusil ni Kerwin Espinosa anaan na karon sa kustodiya sa kapulisan. Politika usa sa anggulo nga gitan-aw karon sa investigasyon sa maong panghitabo. Straight to the point. So doon ay pito ka mga pulis mga sukindig paminaw nga gikustodiya. Kani siya wa ni nagpasabot nga sila nay suspect. Kani sila persons of interest manghod-manghod sa suspect. Straight to the point. Kining ni ang maong POI mga sukindig paminaw. Pero mauna nga may lang gani kay murag adunay gitaklay mga sukindig paminaw nga agod-agod baka haton to or kanang naa nga agod-agod baka to or habak baka tong gitaklay ni kasamang Nestor may manigmata insa mura magdunay agod-agod nga gitaklay si Kerwin Espinosa tanawa yang liog doon may pulang panapton unsa man toy gikuha na to doon na may uban niya kanang bala kanang bala bitaw nga kanang basios bala kasamang Nestor nga mo'y itangkil na nasawa kay para kuno mutalipsay ra ang bala katong ka kuan kaning ni ang Kerwin Espinosa unsa man tong kita doon naman say pulang gitaklay dili po tingali to kanang pulang nga ibutas bata nga dunay ponsiras nga pula ba kasamang Marisa kay kanang para malikas buyag so muna ang kuan siya human mga sukindig paminaw nga pero nakuyawan ang mga tao ay kay katunto ang iyahang gipost nga video kasamang Ken wa din ta mo tuo ba kay basi og edited ba to AI ba to nga murag kutas-kutas gud sa ana nga murag ingon man 50-50 god pag dito sa ospital nagkutas-kutas mga sukindig paminaw gipost sa kanang yang social media account unya kanang nakutasan gyud nga tinong 50-50 kaluoy in taon oy 50-50 pagkataod-taod na kuan man nag shout out man in taon pero at least kanang naa nga na kuan in taon kanang wala in taon sa bugtoes kinabuhi ba pero pag iya post 50-50 man yan po natutong mayor kay 50-50 kuyawan sa din taon mata oy kaluoy taon pagkataod-taod nag shout out man may gani kinaulian so mo na nga karon dunay kanang naang nanawagan sa tuang presidente si Kerwin Espinosa nga maimbestigaran kining ni ang maong pito ka mga pulis. Angay pod imbestigaron kay kanang naa nga basig tuod og dunay kalambigitan mga sukindig paminaw. Unya ngyangi pasangin na lagi kay politika ni. Politika kining ni ang maong kuan karon pero panalitag dunay politiko ba? Dunay politiko unsa man tinuod bagyo ka nga dunay politiko ang nagpaluyo ni ini mga sukindig paminaw tungod kay eleksyon na lagi. Unya sa man init bagyo kayo ang bangi das Albuera Leyte mga sukindig paminaw.
Unsa man politiko gito nooy hinungdan ani kasamang Nestor o niya kanang naang uban nga kuan na pod bananglitan og dili kayo tanda tingali ang sniper ato kay kuan man kuno sniper ha. Pero may gani kay kuan in town kanang naang duna siya gitaklay nga puwa unsa man mo tingali toy naka kuan niya kasamang Nestor kanang naang kan nakadala og diboynas niya nga duna say kana bitang murag duna say habak o duna siya kanang naang ikwintas nga pula nga gamay nga murag gyud og kanang tangkil ba ha. Ingos kasamang Nestor dili po tingali to kadato adlaw ang gihatag di oy ikaw kuan gyud ka hay. Samtang sa laing bahin da usa sa 41 anyos nga babae nakuhaan og duha ka kilo nga shabu. Uy, nga mo kantidad og 13 milyones pesos sa barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandawi. Straight to the point. Pagka dako ba mga sukintig paminaw nini maong kantidad 41 anyos nga babae unya mo na ni Kwadron mo na ni resulta sa 29,000 mga sukintig paminaw ka barangay sa tibuok Pilipinas out of 42,000 nga drug free na kuno nga barangay so mo na nga may gani kaya tuang kapulisan ilahan ni nga nasakmit kining duha ka kilong shabu pagkadaghan ini og kining ni ang og dunay makasuyo paning niyang utot sa demonyo daghan yung matarantar ay gani kay nasakmit mga sukindig paminaw kining mong gidaghanon sa shabu kay kun wa pa ni confiscate kining maong shabu daghan ang maghiwi-hiwi ang baba ha. Samtang sila ing bahin Mil City kapunuan sa marijuana nga nagkantidad og 1.5 milyones pesos ang naibot sa kapulisan sa barangay Sudlon 2 Dakbayan sa Sugbo. Straight to the point. So dunay nagtanom di ay mga sukintig paminaw og marijuana ha. Dunay nagtanom og marijuana onya Mil City ka mga punuan sus pagkadaghana ani 1.5 milyones ha. Mao na kasamang Nestor nga tingali ang ato mga kaning nananom ni ini ingon sila oy patatuan ni pugsan og mais atuan ni pugsan og mais tagbaw pataguna unya kanang na ang barato pang mais kasamang Nestor unya gamay nalay mo ka og mais unya gamay pay atong halinon may pay pugsan ni kanang may pagtamnan nig marijuana ha. So mo na ang marijuana mga sukintig paminaw ha. At least giibot ni sa tuang kapulisan. Samtang dito sa kauluhan kapulisan aduna nay identities sa mga suspect sa pagdagit o pagpatay sa usa ka Chinese businessman og sa driver ni ini. Human nakahatag og ransom money ang pamilya. Straight to the point. Kuyawa ni kasamang Kino nga kanang naang gidagit ang kaning negosyante. Kaning insik nga negosyante unya nakahatag na sa gipangayo nga una-una nga kwarta nga pila toy nahatag kanang nang 160 million ang kwarta mga sukintig paminaw nga kanang gihatag para buhian kining ni ang maong businessman apan bisan pa man ni ana og gihatag na ang maong kantidad gipatay lang gihapon. Straight to the point. So mauna nga duda usab mga sukintig paminaw nga pero doon na naman kuno hinoon sila'y suspect. Doon na kuno sila'y suspect apan dili pa nila dakpon kuno to. Dili pa nila dakpon kay aron nga makita gyud og kinsay mastermind sa maong pagpangidnap. Straight to the point. Amo na nagduda sila nga dili simple kining maong kaso sa kidnapping makasama. Kay bisan og nibayad na ang katong ilang gikidnap gipatay man gihapon. So unsa man kay atraso dili ka saman gikidnap ba to kay ingutang gikidnap tungod kay pangwarta giatagan naman kwarta giatagan naman sa ilang gipangayo unya nganong gipatay pa man gihapon mo ni ato ang kuanon ron kay sus kanang na ang kadakos kwarta 160 million kasamang Nestor unya gipatay gihapon siya ani ining maong mga kidnapper. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagadon. Samtang sa laing bahin, Senador Bongo nag-una sa survey sa Pulse Asia alang sa pagka-senador sa buwan sa Mayo. Straight to the point. Apan ang kaning survey sa Marso ni ang
survey mga sukindig paminaw nga sa Marso ni unya karon gipagawas. Unya kanang naa nga gihimo ang survey human sa pagdakop ni kanhi Presidente Duterte. Mo ni ang himo sa survey makasama number 1 gihapon Senador Bongo. Unya gikan sa number 6 bato rekapila to sa niaging survey si Erwin Tulfo ni saka siya nibalik sa number 2. Nibalik sa mga sukindig paminaw. Amo na nga katong ingon sa mga dumadapig kanhi Presidente Duterte kanang pagsakan Tulfo di na tinuod. So mo na ang mauning nga sorbiha. Unya kay gidakop man tos kanhi Presidente Duterte Marso 11. So mo na nga pagka 23, pagka 29 nag-survey dayon, dunay resulta mga sukindig paminaw. Unya matod pa nga nalipay sab ang PDP karon kay unang higayon nga nakasulod ang upat ka mga miyembro sa PDP laban. Straight to the point. Sa top 12 mga sukindig paminaw pero di po ta makaingon ko sa mangkin nga sila gyud kay doon na may kanang naang pariho og score Dagan mga nagtay aning ni nga mao nga murag usaray ligas ani kasamang nistor Usaray ligas imong silingan nga mura og kanang tanaw si imong silingan murag dili kinti ka murag pildihonon pagyud gani ka So mo na nga ato hatagag pagtagad na unya anay survey ato ni hatagag pagtagad ron samtang Malacañang ni klaro nga naa sa maayong panglawas si Presidente Marcos human na kita sa usa ka video nga samtang kini namulong sama og nagdugo ang lagos ni ini. Straight to the point. Una kong giingon kagabi kasamangkin nga ngano nagdugo magkatong lagos basi og nagpaibot tingalit og wisdom tooth Nya nadugay tinabi baka kining mutabi mulabtik-labtik banay imong dila kanang imong dila kasamang nistor magtabi ka mulabtik-labtik biyan ades imong alingag-ngag Nya basi og nabag-o tong nagpaibot og ngipon nya wisdom tooth to mga sukindig paminaw unya gi kanan na nasangkilan mo tong gadugo o baka pag humag-ibot wa to mo ka og ice cream Pero natingala bitaw ta nga nadugay niyang tabi ba kasamangkin Pilmiro dili pa maklaro ang dugo. Nadugay niyang tinabi murag nagkadaghan ang dugo hantod nga nakita nagyong puwa. Nakita nagyong puwa ba pero ang ingos Malacañang wa man okay raman ang presidente wa man gisulti ba to ni kanang undersecretary ang tigmagpamaaba sa Malacañang kasamangkin kung unsa hinungdas pagdugo. Wala niya gibutyag no unsa gihinungdan sa pagdugo. Ningon na siya nga mayrang lawas. Buyag-buyag taon. So mao ni nga wala pag gibutyag kun unsa magihinungdan sa pagdugo tungod ba sa do na ba inibdan sa ngipon o baka ka sa mga nistor kuwang basa kina may uban nga kanang naa nga awat kibalo nang hubag ba ang gums adto pero mo na nga tuala nang kuano nagunsa gyoy kanang naa nga tinuod pero maingon nga sa panglawas okay ra no okay ra ang panglawas ato ang presidente in town sa ba napaakan baka tong lagos pakan baka tong lagos mga kasama og sa tuang presidente in town kay doon naman gutoy unang ga-viral ang kanang na ang picture ba nga sa naong sa tong presidente nga munay mauna daghang mga nagduda nga unsa man tingali ni kanang naa nga unsa man kahay status sa panglawas sa tuang kanang medical bulletin sa tuang presidente nga ingon ani mayang naong una tong ga viral wa ni tingog ang Malacañang ato o niya sa takibalo ato sa man to edited baka to o nga yang naong ba nga sama edited baka to kasamangkin or dili mo na nga wa ra kayo to na viral kay delikado man gud wa kay anay nga source ato unya edit to gipost na to diha nag-circulate sa Facebook kanya palitag fake news to kasamang nistor delikado kay ipadakop ka ni General Torre Asa mo na nga magkintog yun ron katong mga tag-iya o mga social account ayaw mong palabig share pag pataka og post diha nga dili verified nga mga taho kay na-promote na ra ba si Major General Torre na Okay
Okay, so kana guban pa nga mga hisgutanan ato ang tukion ron mga sukin tigpaminaw at tanging uban nga mga report gikan sa makaubang mga radyoman o ato ang mga paghisgot-hisgot pagkulokabildo karon sayos kabuntagon. Straight to the point. Ay pagkapaminaw may buntag sab sa tuang nga mga idol sa 93.9 IFM. Balik ta mga sukin tigpaminaw diri sa tuang nga pagkulokabildo karon buntaga. Straight to the point. Ani ato ang mga kaigsunan ato ang mga naminaw usab karon na diri sa sayo kay mga nagkapi-kapi diha sa mga naminaw karon nagkapi-kapi samtang kanang na ang naminaw diri sa tuang programa nagkapi-kapi mga sukin tigpaminaw. Mas mayo nindot na nga ngapi og sayo sa buntag usab mga kasama yang uban sayo magkaayo labi na sa mga kaigsunan sa probinsya. Sayo kayong mumata ka sa mga nistor kay magtughong silang bahaw ha. Sama sayo kay magtugho nya kadto pod nga katong na nautuhang og mata wala nga dili lang tughog bahaw kuan lang kanang bit sag ukol ha samtang magpakaon-kaon sa kabaw ha. Okay, unya arita sa ato asa nga mga report magkasama sa di patamo adto sa mga isgutanan sa karong buntaga kay di may kable sa kuryente na putol nakabitik og nagmotor. Sa nagmotor mga sukin digpaminaw oy kuyawa ba ani in town oy ato ang i-check ang kompletong detalye ani pinagay sa report ni Radyoman Paul Lauro. Yes, Radyoman Paul. DYHP RMN Report. Radyoman Benji, nakuha na noon og naputol lang kining maong wire sa atong taga Kalamban na Fire Volunteer Brigade kay kaganihan ning kadlawon sa mga Benji sa ni kalinya sa kable wa pa nila ikarog sa kuryente ba ni o sa telco ba ni nga linya niya nakabitik ni og giingon nagmotorsiklo pero wala ra maggabi kasama ang Benji no o niya karon mga pasado alas 6 na putol na ni og wa na ni daw diri ni sa may nasipit Talamban nasipit street unya wala na daw sa mga motorista moagi ni ining mga orasan niya. Samtang ini mga orasan karon on the way mi sa mga barangay Kiyot kay doon na tayo gidagan po nga alarma kasama ang Binti mo ni pat nga na to sa ato mga suking tigpaminaw. Sukmit mo, advice lang ko og mo live ka sa video aron taon-taon. Sama mo sa RMN Patrol, balik kasama ang Jesus Mampong, ako yung Radyoman Paul Lauro, DYHP Tatak RMN. Okay, daghan kay salamat Radyoman Paul Lauro sa imuhang report.